Hello, kumusta ka mo? Mayong adlaw ka na tong tanan. Aniyan sa minyong alagad sa kanginan, Trifon Morales o ang partner ako sa diri, si Randy de. Mayong buntag kanyang tanan ha. Don't forget asap. Asap kita. Always say a prayer. Importante ka na. Gamay lang nga pong asap. Pero importante ka kina, salamat kayo sa mga grasya nga imong gihatag kanamo sa matag adlaw. Ilabi na sa among gipangayo diya kanimo ang kalinaw sa tibok kalibutan. Thank you kay Lord. Salamat kayo. Og sa mga grasya nga imong produkto nga among nag-sponsor sa Nindipita sama sa Seed Marketing sama nining musunod no. Panyawan Herbal Capsule, Kugon Herbal Capsule, Seed Liniment Oil, Celebrity Beauty Soap, Panyawan Coffee Mix kini kaping matapang kaya kang ipaglaban. Grasyang ginama, basta Seed Marketing, tatak magaling. Okay. Bueno, ang suwatan po karuno ato hatagan og pagtagad. Pinada kini sa usa ka lalaki nga nagpatago. Nagpatago kay pusinganda eh. Nagpatago usangan nga taldong. Mao di ay. Kaya medyo taldong yun, okay? Kini gibawatan og duwa sa radyo ni Ray Arellano. Atong sender, si Taldong. Kini akong problema taon bahin sa kong trabaho. Usa ko ka pulis ba? Pero, ang buto libo ko ani. Nanabagad ka ni sa Court of Order, Porbida. Pero aron nyo masabta tao na kong sugilano, no? Hindi una ko pagsugod ang akong sugilano, na? Uy, ako maning amigos, Pedro. Pedro! Hoy! Ay, tos ka, hindi ko pangor. Sikitang, hindi ko na ngayon. Naramay ka na. Dali! Ipadagi ko, gitara ni mo sa omi. Ay, kantahin ko diri. Ang sagot sa kata, pero malingaw tao niya akong uto nga, nagduhiraw. May iring kong igat nga. Pam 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 pam. Tunay. Oh, kayo. Tunay kayo. Sige. Ayo, salamat ha. Salamat kayo sa mga paghapit. Salamat kayo, vlogger rin ko Sige, vlogger rin. Ay. Guwapato ako, amigos, Pedro. Kumusta na siya? Nakapadayon makataon siya sa Kapitol? Ay, pero amigom to sila sa mga pam. Pam. Oy, Day! Tagae kog para requirement sa mga bata ha sa ilang eskwelahan. Oh! Pare ka na ako matagaya na, Day. Kalimot ko na. Limot man dayon. Limot, bito ko, Day. Limot ko. Unyahain mang kwarta. Wara ba kahatag sa imong sweldo ron? Limot lagi ko. Unya asa lagi. Oh, daraw. Biyan, Pipi. Dara, Day. Abe na kog nahurot na. Ay, limot na galita. Sunod, ayaw limot-limot ha. Kay daghan na ra bang nangamatay anang limot. Kuyawa. Tinuod ka, Day? Tinuod na, oy. Nagtuo ka na kumidyar ako. Ha? Nahinumdum kang pinong, banang seryaka nga atong silingan. Oh, Spidong. Katong mamaid og gabas sa iskina. Oh, naibaw ka kung sinamatyan ato. Oo, saman. Nalimot. Ha? Ano limot? Lagi nalimot siya ginhawa. Bangas ka, kuya. Mao nga ikaw ba, ayaw anang limot-limot, kay madugay, maanad ka, makalimot ka ginhawa, patay ka. Wala ka na malimot gidhawa. Anak din na. Kuyaw mo lang, parehas anang imong sitwasyon. Pulis ka, nya maglakaw-lakaw ka, unya, wag ka kahinumdom, kinsa lang imong gikaatubang. Unya, usada anak nila, usas imong gidakop, nagdumot nimo. Unya, uroy buko-bukohon ka. Patay. Mao nga ayaw, gyud anang limot-limot ha. Kay daghan na nangamatay anang limot-limot. Nainalimot og bayad sa utang, agi pa barang. Patay. Abiyas ta utang. Mao giday daling unang malimtan. Unya, mao sa day lisod kay kalimtan. Bungot sa ito. Day, ato na ko. Dong, Day. ang saday ka orasa mo uli. Ari ka maniod to? Ato na ron ako ani Day kay naami operasyon ron. Sige. Unsay-unsay ngan? Operation. Nahimo na kang doktor. Kalimot na sad ka, nagtuo kang doktor ka, pulis ka. Day, bida sa di mo eh. Sige. Kay ang ako sa pagluto na magugsudan ang kanang paborito nimo ba og muli ka. Asawa eh. Love you palangga. Salamat ha. I love you too, Tals. Amping ka pirmi ha. Salamat dahil. Sige, ato na ko. Bye-bye kiss. Bye. Bye.
Inato ko kamangal sa kong asawa. Mamaw nga, todo pa rin kamot, good taon ko sa kong trabaho, isip pagkapulis. Unya? Pare! Oh, oy, Bads! Kita to si pili mo. Ha? Nga naman? Ambot lang. Ganiyara to si pangitan mo. Atuwa lang. Ah, sige, Mari. Ariyo na ko si Bis. Salamat, ha? Sige, Bads. Oh, so gari, tado. Chef. So gari. Yes, Chef. Isira ng putahan. Yes, Chef. Chef. Lingkod. Thank you, Chef. Salamat kayo. Taldong, kumusta naman ang mga kaso nga imong gihuptan? Chef, sir, kuha na, ilan na namo katong suspect ba nga sa tulis ba nga katong gitulis ng usa ka turko? Na ila, nagkaila na may kita yung nagtulis na to? Nailhan. Unya, nga nuwa pa mamadakpi. Unsa may buot ninyong ipasabot, ha? Inyo lang ni pasagdan? PO1 Taldong? Oh, sir. Nga nung wa pa man ninyo madakpi, nga inyo namang kahang nailhan. Sir, nadakpan na to na mo. Ay, pero nakabuhi man niya, midagan. Wa din ninyo gukda? Ha? Wa ninyo gukda? Kusob kay dagan ko, sir. Gukod mo na mo, pero wag yun na mo apsi. Paspas kay dagan. Kuso mo dagan o kamo lang yun mo ay hinay kayo mo dagan? Kaya tanaw na ko ni mo, Taldong. Pwerte namang dakuan ni Mugtiyan. Kung bidawa, sir, nihiyaw sa mga Ano lang, Taldong. May gamay to di Mugtiyan pero may burot imunaw. Sir. Sige. Sige, yung utong diha. Sige. Mabutogin ang naon mo. Bilam di ka buong ang nagukod nga suspect. Lima, mi sir, 5. Oh, wag yun mo makagukod. Gukod mo na mo, sir. Apel gali gukod na ko si Kuan, si Inday Lian. Katong Miss Inulo, katong pulis na tong bag-o ba? Kusog kay itong budagan. Nga, wala yun makapas. Kusugo ka mo mo'y hinay. Kaysa bag ikaw ba ni mo tuban pa? Ha? Kuan, si Nakurda, si Arliano, Caballero, Rakasa, Suson. Naggalagi may ato, 5. Maunang way nakagukod ninyo. Kay pulos man dahil mo mga dagkog tiyan ang nagukod niya. Wala lang to ninyo pusila, ha? Gipusay lagi taon ni Unya, naigo. sir. Uwa lagi taon. Banga ninyo eh. Sir, nya gipusay sa ni Arellano Caballero. Oo, niya naigo malagi. Uwa gyapon, sir. Kung mga banga ba ninyo eh? Sir, pero sa diha ko yung pusay, sir. Bang! Na, igo. Uwa gyapon, sir. Wa mo hinungdan. Dili mo piras na ko nga tagsaray tira. Igo na yun. Wa mo mga ayo. Ay, sir. Kay da, diri puntas kong naong. Kita na rin mo ha. Totoo pala, Taldong. Samot ug pusela akong gamiton. Igo ka na yun. Sir. Pare, kung si ito yung hiping, nagipatawag ka. Basta lagi musta siya atong kaso bastor ko itong gitulis ba? Unya, Ako giingnan, nakaikis ang tulisan niya midagan niya atong gipamusil, wata kay go. unsa? Wala ang tanong sulti nga wala na may go. Bisag ningon lang tagang tapsinga lang unta. Maurag yapon na ba di? Siya mo lang gyapon, Bads. Maurag yapon. Wag yapon na ba dakpi? Wag yapon ta kay go. Di, ipapakita niyang suspect di, wata kay go, di ba? Mausad. Sige, Bads. Makitaan na yapon to na itong tawhan na yun. Basta, makitaan ko lang siya. Paakong kung buga na to. Dali. Nabayad na gaman. Bayot man. Ano, ikaw, ha? Di ka kay mo, ha? Ano ko taong di naunan lang ko ni mo. Abo ko, sento, Oy, Marie. Unsa may ato, Marie? Nasuroy lagi ka. Ay, kuan lagi Mariba. Nialagi ko kay mapatabang ko sa imong bana, Mari. Pulis man ka ng imong bana, Mari, no? Oh, Marie. Nga naman di ay, naunsa di ka. Unsa di problema? Uy, kikamang lagi ko gabi, Mari. Ha? Gikamang ka? Kisa may nagkamang nimo? Amo rin kong silingan. Ha? Uy, ipadakop na, uy. May ebidensya magkaka nga siyag yun. Uwa ko'y ebidensya, Mari, pero nakasiguro ko nga siyag yun. Giunsa mo sa nimos pang siguro nga siyag yun ang mikamang nimo. Nya siya may kusog kayong mga mangdas amo. Pa?
Sa ato pa gikamang ka? Gikamang na kanyas una? Oo, Kanus ato pang eleksyon ba? Patay ka diha. Bungots ito eh. Basta man gani akong nanay iyang gikamang. Kaya Ato gihapang eleksyon, Marie. Gidungan ming duwa si nanay. Ha, pagkakitoy Twe! Unsa? Mao na dong, dinhi in taon si Marie Ilma in taon ay nangayo og tabang. Ang ano siya problema niya? Wa pa man ka maabot. Doon ay problema. Unsa problema ha? Gikamang kuno siya. Iya sa kuno silingan ang nikamang. Nya, na siya evidence? Maabot na akong ipangutan na kung doon na ba siya ebidensya o witness. Unden? Wa! Ang iya ra nga nakasiguro siya kay kuno kanang tawhana kusog kay mangamang sila ha. Kay gikamang naman dai kuno na siya sa una. Oo, kadus ha? Pag eleksyon kuno. Mao gani. Nya unsaon man na dong? O paili ang kaso ha, porbida. Aron, may siyuhan taon ng tawa nag-warrant ba? Og nanay warrant, sayo na kay pagsikop ng tawhana. Di takadako pa na nga, wa siya kanang igong ebidensya, why witness. Lisod kayo, di na pailan tao kaso, batok anong tawhana. Aron ba sa ingon? Madakop gina tawhana. Sige dong akong ingnon dong. Bani! Benz! Oh, Mads, unsa? Benz! Nagadiya sa... Di lang kuno mo, Fieldron. Manuan? Mag-meeting tang hipin na no. Kita ram duha yung mitingon? Di, kitang tanan. Ha? Pero nga naman, unsa may mitingan taon na to? Ang may bawar gina na turon, Pads. Unsa may oras sa meeting ba, ja? Ano, nagpads mo. Bads mo na yun ta. Ba, lagi daw. Ano mo day? Unsa? Pero pari ka na. Unsa rasa ba di, ha? Karang wala si Jis buntag. Ato sa opisina niya. Kalit kayo nagpatawag og meeting mong hipi taon. Unya, sadyang nag-meeting na mi. Bats, sa kay meetingan ro nato ani no bida. Murag duda ko, Bads. Bahay na tong kaso store ko nga gitulis. Yoy, wala ba ito na ako nakpitaw? Kita ba? Wala ba ta kaigo? Patay kita ro na di. Yaya kita ini rin. Lasag yayay. Saan mga tarunga lang tayo. Panalit ka may yayay. Oh, nasipi. Nasipi ay. May butag, Ipe. Good morning. Good morning, may Niya butag. na ba ang tanan? Niya na, sir. Morning, Chip. Bueno. Gipatawag ko mo this morning. Tungod kay nakita na ko nga murag luag na kaayo ang atong pagpangatundanan. Oh, Dili lang kay nako nga inyong hipi. Kunili lakip usab ka mo. Kay dagan na kayo mga kaso nga atong gihuptan pero wa ko'y nakitang accomplishment. Wan, Chip, pero wa pa, Chip, pero naglihog biya mi, Chip. lihok mi, chef, lihok. Oh, Yes, nahibaw ko. Ug naa diha ang problema. Sama sa kaso ni Turco nga gitulis. As what P.O. Antaldong say, ay. nailhan na ang suspect. Pero wa gyud madakpi. Ug matod pa niya, nadakpa na unta pero nakadagan. Nakadagan pa gyud. Unya ilang gigukod. Pero wa gyud maapsi. Ay. Kay mao lagi, kusog kuno kaayong mudagan ang suspect. Unya ilang gipusil, wa gyud nila maigo. Pagkabutalo! Chip. Kanang nailhan naman to na taon. Makitaan rin mo. Si Rocky may nga na to, chip. Pedro may nga natutuwa na. Katutuloy sa Turko. Pero ay, sakit ato no. Biraha to no. Basta may igo ni. Paksit lagi ito. Oh, naigo palagi. Pero wa man gid kaigo. Sa kadaghan ninyo nga may pusil, wa gyud usa nga nakaigo ninyo. Buot ipasabot ng mga butalo mo! Sa nahugog ay kapuslanan ng inyong mga dang mga pusil. Sir, kuan, kanang hadlok lang yung pusil taon. Kay maluoy sa yung Pedro Buutar. Matutawahan na taon. Bitaw to, Chip. Nagdisod na taon to sa siyang kinabuhi taon. Mga na nga, nakabuhat siya. Pero buutan kay to niya. Si dako kuno kay to sa tubo. Itong turkuha mo kung iyang ibrahan taon. Oo ba? Na maigo, pagka niya sibilyan. Okay. Taon man. Mga, Chip. Listen.
And so, nakahukom ko nga sugot karon wa nay magda ninyong pusil. Kung salve na doon naman ni... Magda na lang mong sundak. Sir Turi! Ikaw mag-inis, Sir Turi! Ayo. Unya. Pwede. O sa may gusto ninyo, May mo, Sir, paita sa lain na tanaw na... Mura tang magdaro ni Sir! Pulis, Unsa man sundang, ini? sundang! Among sapaw ra pa mo. O sa may gusto ninyo, ha? Ah, Suspinsohon ta mo o musugot mong sundang na lay dadon. Okay, pagpili. oo. Badi. Pwede. Sundan lang ta, pwede. Ha? Magsundang lang ta. Ratag ka nang magsasaka ni, pwede. Dili may mong masuspinso ta. Nagkagibera ng utang ron. Probida sa nang istorya, ha? Pagpili mo, Oh, sundang o suspenso? Sundan, Jim! Sundan lang, Jim! sundang bungo sa kay... Chip! Di ba himong sanggo, Chip? Sundang! Danggo talaga! Mao ni ako problema kay di na mo nubad og pusil. Matod pa kuno sa balita ni Ate Kane Galilea, sundang lang ang kuno taon dadoon sa mga pulis nga mga butalo kayo. Punya mo responde mi. Ha? Ang responsibility na yung mga kaso-kaso ug naay pulis. Ang mga tulisan pulos armado, buto-buto, unya mo, sundang. Buang naman taon eh. Maayo ka rin, ha? Yabang ni kanahan ni si Sir Hippie taon, eh. Kamo, ansaman. Usay tanaw ninyo, ha, mga polis? Kamo mga polis. Dong, Abel, usay tanaw ninyo, ani. Jamil, usay tanaw ninyo, ani, ha? Bebe, unsaman, kung kami sultihon, sundang, sundang, taldong. Good morning, mga ma'am. Kumusta niyo, Ate Jinjin? Classmate ko na Jimmy Tampos. Oh, classmate na ako Oh, sa high classmate. school. Oh. Hi, Jim. Mga mama, thank you kayo mga mama sa inyong padayong pagpalit sa Don Pepe Tablia kay taas ang energy. Happy permi ang mga bata niya. Gawas anak palit mo sa Diamond Yema o BM Special Tasty Fish Cracker o Paulitos Macaroni Crunch kay Lami. Oh, mao na happy gyud kay mo ana mga bata kung mo inom mo og Don Pepe Tablia pa doon sa eskwelahan. Okay, Ate Pres. Atong problema, Ate Pres, si Dodong Taldong, Ate Pres. Si Dodong Taldong. Kini si Dodong Taldong. Pulis ni siya, Ate Pres. Karon kay usa sa ni siya sa dili sa kayo hinigo sa nintawan na niya. Ginasa lagi gukod nga tulisan. Pag gukod nga tulisan, di kasibat kay nadakpar ta nila. Naka-eskapo. Karon ilatang gisuwayan og pusil ang tiil. Di ba sila kaigo, Ate Pres? Butalo. Yung kini sila lima ni sila buk. Doon Butalo. na kaigo. Wa gyud, Ate Pres. Unya kay naamaday balaod ron si katong atong chief of staff o sa ring si kuan si Torre chief of police sa kuan Pilipinas Nga naman. nga ang mga butalo nga mga Butalo. balita man nga tiken nga mga butalo nga mga pulis padadon na lang sundang. Kaya, duulo nila. May man tong pusil kay layo man may Ang problema o na tulis-tulis niya ila sundang. Sundang. Ni ana bitaw sa tiking nga sa unsa kay dagway pulis no nga imbis pusil sundang may Hay kalabig tirador na. Mo ilan doon. Layo ra. Mao ni ay problema tao dati preso saon lang nila kuno taon pag-responde kuno og mga operasyon. Dili gulyat. Papraktiso na sila kanang gun club bitaw inana ba ganang di ba? Sa firing range Oo. ana ba? Praktiso na sila. Kay Pero nabi ang practice tao man. butalo ati preso siguro Di ko saon. kaigo. Di gyud. Mao ba? Hmm. Ay dili ang mayo niya dead on hang grenade na lang. Ang grenade. Oh, may pibda ko shotgun dong. Kaya Shotgun wa kay sa excited Oh, ana diretso gina diretso ba? bungkag bala na. Bam, unsay may balita na to diha? Balita. Unsay mga yaw-yaw na to diha ani niya, bam nga. Di na pa og sunda pulis, sundang lang. Ay. Di na para og pulis ang sundan. Pusil dili pulis. Sa gani tawag lan og ari kas kanang mga doktor ang tawag ana medical explanation. Ngano man? Ano yung ari ka sa mga kanang pangginoo tawgon og biblical explanation murag ana og ari kas military usay tawag Ambot ka unsay to? military tactics. Amoray na siguro. Military. Oh, ako
Ako, nga naman. Ang issue mo ani nga dini sila kagukod lang tungod kay mga dagko kaigtiyan. Ah. Sakto man ang kana bitong gi kuanros kada ko sa pulis kanang bagong naglingkod ngayon ang mga pulis kinahanglan 5 minutes to ana. Oh. To ana. Nya kinahanglan kuno way tiyan ana gabi. Dugay naman nga kinahanglan wa sa lima tiyan. Ayos ang waitian. Uy, so naman. Ayaw, sa pagkaon ba mo waitin? Bro, nananggal. Paminaw mga igso. Ingay mo ang padayon ba? Paminaw mga igso. Mga ekstoon. Ang akong buti pasabot nga dugay na siya. Nga, balaod. Oo. Ah, ang bitaw. sakto ang giingon silang hipi. Oh, kanang yung sundang og suspenso o sarang gyud mo oy punto ana. Nga kana bitong expression sa military gulyat. Ano man? Obey before you complain. Complain before you obey. Obey before you complain. No, matiguro na. Una naman, ang unod regulaan ng ilang tuyo silang pulis nga kinahanglan magtinud-anon sila sa ilang trabaho. Tinood na. Oo. Kay gawat ka mawawan sila, dili ba sa nasulbad ang kanang gitawag og sagbot sa katilingban. Dili mo yun nga matinud-anon, vampiro. Ang nakapan lang kay dagkugtiyan, unya kato atong nga namusilo at kaigo. Putlong ta ate Pres, no? Oh. Kana kung bakong dagkugtiyan, no? Mga? Nabay ko ng ilaha. Ho? Ba? Mura yun na imong kukuan ba? Nagdagmay ang ilaha. Baliktad. Kanis Christian ba? Gamay rin yung kaniya, ha? Kay dagkugtiyan. Dagkugtiyan. No comment. No comment. Baliktad. Pero kani kang tayad, Tayad, grabe. sa man ka tayad. Grabe. Ikapanuktok liyan. Kurang tablet o siguro. Ako, para ako, ma'am, bam, no, ba? Ma'am, kanis taldong, mag-firing yung kadong. Nya, Lagi. pagpalit o bitaw og Manila paper tong dako dong. What I doing nga Saan tao? ka na? Kana ana nimo masukod. Ang imo i-target dong bisag mga usa ka plato lang sa nya dako nga Manila paper. Nya imong tan-awon kung unsay Ang iguan. sikad sa 45, 38, 22, mao na imo hang timingon kay ang 45 ati pres mohangad man imong armas na. Ang Sa inikuan mo, inipabuto nimo ana hangad na siya. Ato ba igo ang kuan? Ana, mao nang layo kayo. Ay, Oh, baba. so, ang imong target anang palitan ang imong 00 imo ati pres. Palitan circle. Ang imong target diri 12 ba? 00 Para So, para inigtira nimo maigo nimo diri. Doon na allowance. Doon na allowance pag target sa kuan dong kanang dako nga Manila paper tan-awa ata pa dong mo bala. Oo, practice. Uy. Oh, kada sa imuha ng armas nga dili pati kay group. Ang group ko na ng armas mao na magdaog dagan sa bala. Pero bati gili kay group sa mga armas dong. Kanang mga basig na lay binuhat-binuhat mga paltik-paltik na. Inana nila gulyat nga dili makaigo. Ang angay na nada doon machine gun. Machine gun. Oh, kana nindot ka. Gulyan. Mura kag kun musukol ng dinaog-daog ni Kuan Fernando po, ha? Kanang di ba kanang gamit sa kabukiran sa mga bata kanang gitawag og tirador? Og dili po ko kamao na muda ako kadi mo ko mo gamit og tirador. Inigbinat lagi na ko tirador. Kanang lagi akong kumagpos kamot mo maigo. Mapalo. Oh, di oy nga no, di ka Mapalod. tumbaw. Ingana na dili ta kamo mugunit og armas ko no. Moy pong. Mo ba? Mapalo na ba sa anak? Areta. Doon ay panulton gulyat nga kanarabaw sa mga pulis o kanang gitawag og paloy-paloy nga pulis. Tawag na ba nila gulyat o bantay sa kalinaw. Unya ano kuno maabot og malinaw na. Oh, Kanang ini- pulis patula mao na Ay ilay. na, mo na pag-abot. Aron. Areta Kato final. mga salidas Tagalog sa una te pres nga inig dayong ending mga buto nga pulis. Nyaw. Wow, ya ending na. Mo di mga pulis patula. Areta sa final gulyat. Revelation 22 verse 12. Si Jesus mingon, mobalik ako sa dili madugay nga magdalaganti aron ihatag sa tagsa-tagsa sumala sa iyang binuhatan. Kada mo na. Kani dili yung pagkomedya sige itong komedyahay kani dali tanan. Data na. Inyong pagkapulis, ang among pagkasibilyan, unsa na imo pagtuman ang imo mga gimbuhaton. Kay kana kaning kuan gulyat kana gani kunong sabat to nagsulti nako ha. Ano? Ang kana gani kunong malita sa trabaho gulyat sa na kuno na Sabi taw. kay wa man nimo natuman. Wa mo tuban imo hang katugdanan nga imong gipirmahan kaya malit lang kuno ta.
Apan, Karon. ug ako'y pasultihin gud Goliath, no? Kung magtrabaho ta sa kaklase nga trabaho, kung mahimo lang yun nato nga mahatag nato ang eksakto nga pagtuman, mas maayo, di ba? Mas maayo yun. Sakto yung tuman. Tuman sa mong trabaho. Katong ako, Goliath, ang tinga ako. Nga naman. Giunsam na ni mo, Bam. Tawag ka kayo, mama. Kada ko ang puzzle, Tihon.